Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Human sa panikod to guys. Musuroy ta ring dapit sa may kalibunan guys. Kay wa man tay trabaho, laay man kaay mag-standby, mangita ta og mga tanom-tanom bitaw nga mga kanang layas. Kana bang naaras palibot ba? Mamasin ta guys ug makakita ta. Kana ba bay paliton? Di ko siguro ani guys ug makadata pero mamasin tag suot-suot aning dapita guys. Atong lion ani. Guys niagi nakaagi man ko anig mga tanom layas. Kana pa bagoy paliton. Naunta guys so to mas ibabaw. Mahal ra ba taning tanuma to mas ibabaw di ta kakuha ani guys. Ug makakuha ta ning ubos kana rang murag ang punuan gamot luoy man. Mangita pa taglain kanang naras yuta dili nang naas kahoy kay mo kat-kat pa ta. Na mga habog lagi kapot sa dakong tipo guys. Pero nang tanuma lagi akong itanom di man lagi pud mabuhi ambot lang saon na pagtanuma ana unsay sekreto anang tanuma nga di man mabuhi ag ares baybay aron naskaang gasuot-suot gyapon ko ani guys angay mga tagrong mga panahon nating katuhog pero murag laay gajud lagi matugtog raman way mo abot man ang gasuroy-suroy lamang ko ani. Wa gihapon ni anha ko ani mga nilabugan bitaw kanang mga tanong bitaw wa gihapon ko'y nakit-an. Nangumpas ko guys kay uwan-uwan daghan bitaw manurok anang kasilinganan mao nang wala man day gihapon. Wa po kay mo lakaw og layo guys murag narap po ni dool sa amo apong balay mo na nga wa kayo nabuhi guys way tanom nga nalabog. Pino ang tagas na kay mga lubi hangad-hangad po ko ani guys kay bisig na ay pakpaklawin bitaw. Wa man pud mo di ay. Uy, daghang bunot Subong pang nangita mig bunot na madidahang bunot ani Bisag unsa nga dapatan ini guys orchids tanom.
Bawod lang gihapon guys, oh. Ang botog makalawad baka taan eh. Nidag ko mahinong kay og bawod, oh. Inay kay wa na hinooy bagyo. Kusog na minong kay habagat, gapabilin gihapon ang habagat. Si Berto Junior guys, wa ni siya paon. Ang buto palitan baka niya kani karon. Si Jerry mag-igo ang nag-iaban yung panan. Kay manimpo po ning batao sahay kung magbaw di man jud ni mamaon. Wala man ning gi arrange ang mga taga ni guys kay kumuyamar siya mo mamalangre, si Jerop may pwede og paon. Pero ako'y gatiman ang panagat ani guys. Kay gatrabaho man siya. Igo ra siya mulawd, ako igo ko mo husay og mo paon. Siya mulawd sa loud puhon. Daan pa na sa buntag guys. Ingon ani na ning dagat, oh. Mao na ni ang palangre ni Alex guys nga dunay paon, mga upat ng adlaw ni. Wa na lamang ilisi guys kay anugon kaadyo. Og makita po nato ang palangre ni Bert ani guys, oh, naagyapoy paon. Pasensya na mo guys, ug marapilingaw nato karong adlaw. Ug ako mayon guys, bye-bye.